Matamis na to. Kalot! Matamis na. Ayan, kalamay. What's up, mga kawander? So ngayon, mainit kasi yung panahon. Titimplahan ko sila ng juice. Watermelon. Ganyan ko papatitimplayan. Okay, ayan. Tubig para marami. Ayan. Ang juice ko na ginawa ko. Ito, mga kawander. Let's go! Puntahan natin, mga kawander. Hoy, para sa vlog, para sa vlog, para sa vlog, para sa vlog ko. Para sa vlog ko to, ipapatikim ko to sa'yo kung matamis ba o hindi. Para malaman ko kung ano talaga yung mga recipe ko na ano, na masarap ba o hindi yung recipe ko. Sige, papatikim na natin sa kanya. Okay. Matamis o hindi? Tabang dara. Tabang? Okay. Tikman na, eh, ano, baka o hindi makutaw yung kalamay dito! Hindi makutaw! Ayan! Matamis na to! Kalot! Matamis na yan! Matamis na yan! Oh, ayan, oh. Atong, lagyan natin ulit. Ano pa niya yawa? At kay Darren na naman natin ipapatikim tong joke. Alam kong giuha ka, giuha ka. Oh, amo inaw. Kay abo ang summer man summer. Oh, patilaw na ako nimo kung tamis bagdili. Kay kani siya nga Diyos. Oh. Eh, tilawin mo kung matamis ba o hindi. Oh, talagang masarap siya. Masarap. Tamis tabang. Tabang gamay. Tabang atong patamisa wala mo po tawa. Ayan, tama. Ayan. Sige. Yawa. Tilawi sa akong kwan. Kaning juice nako. Juice. Para sa akong kwanto na sa akong vlog ba nga kwan. Vlog na ako na eh. Sige. Tilawi og tamis magdili. Maka kwan ka, kabati kay tamis, patira. Tamis. Tabang. Atong kwanon, patamisan nato, patamisan. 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 Patamisan nato ni kay para kuan, dili kayo ingog batiim nun. Okay. Tilawin mo yung kuan para sa vlog ko yan, vlog ko. Tilawin mo kung tamis ba or sakto lang ba yung timplada. Ayan, ayan. Sige. Yan, tilawin mo. Yan. Masarap. Oh, tamis, dili. Dili tamis. Tabang-tabang siya. Sige, atong panon, atong patamisan. Yan. Tabang maktenuwa kawa. Dami man, tamis para mo tamis ba? Para mo tamis. Para mo tamis pa ni siya. Pagkutaw di ay. Oh, nga ni maguna para mo tamis siya. Tilaway lang. Lami kayo na siya. Oh. Oh. Ana. Batira, tabang. Tamis. Tabang. Tabang. Atong kuan ko tang basig makutaw ag kuan kalamay sa ilalong. Wa makutaw. Atong atong muragan basig nakutaw na tamis na eh. Tamis na eh. Goods, gay, goods. Lasang tuko. At tayo binuwang dyan ay mga bade. Kuan.